So mga igsuon, kining atong tubag sa salmo nindot kayo kung maoy mahimo natong tinuod nga ambisyon. Kung sa may tubag dato sa salmo, husga, usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Unsa may inyong gipangita ron nga naamoy house and lot dinhi sa kalibutan o dito sa langit? Dili ba mo mangigi sa inyong balay? Dili ba mo magsigig huna-huna sa pagpanindot sa inyong balay? Dili ba mo mga saba sa inyong mga kuyog sa balay kung hugaw-hugawan ang inyong balay? Nahilom na. Mauni atong sayop kay porti natong maningkamot sa pagpangitag balay dinhi sa kalibutan. Sige pag yung pangandoy sa pagpanindot sa atong balay dinhi sa kalibutan, pero nakalimot nga ang tinuod di ang balay sa Ginoo. Nga kita di ang tanan, kini di ang gitawag og kaluwasan. Ang pasabot day ani nga kita makapuyo na sa balay sa Ginoo. Nagilingay mong tupad. Ina adto ta puyo dito ha. Ina ba? Ina adto ta puyo. Nya unsa may buhaton aning atong balay dinhi, matud pa ni Kristo, ibaligya ng tanan niya ang halin ipalit og slat. Nga naman kay ang slat gamiton sa paghatag ngadto sa mga nanginahanglan. Mao na simbolik sa pagbaligya sa balay kining bata nga nagda og 5 ka pan og 2 ka isda. Iyang gihatag ang tanan ngadto ni Hesus. Nga naman adtong adlawa, adtong higayuna, si Hesus maoy kabos. Wa siya'y pan, pero gusto siyang mupakaon adtong 5,000 ka mga tao. Pero wa siya'y iya. Iyang apostoles, si Filipe, iyang giingnan asam tagpan, kay ako ning pakanon kining mga tawhana. Siya asam sa tapalit ana, Lord. Aw niya no'y bata dinhi nga na ay 5 ka pan o 2 ka isda. Siya pangayo ato ngayo siya sa may nahitabo sa nangatog na mo ang nahitabo nabusog sa pagkaon ang mga 5,000 ka tao, na sobrahan pagyog 12 ka bukag ang pan nga 5 ka buok ug ang isda nga 2 ka buok. Sa may pasabot ani nga kun kita di ay mutuman gid aning gisultis Ginoo nga ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos, kitang tanan mabusog sobra pa. Pero gusto na kita maghimog atong balay nya, proteksyonan gid nato atong balay, punon gid nato ang atong balay sa atong mga kunuhay grasya, mag-anam gyud kabati ang atong kinabuhi. Pirmi natang magkrisis, pirmi natang ma-stress, pirmi natang maggubot ug maggubat. Mo ni karon gusto man sa rasya nga punon gyud ang iyang balay sa iyang mga kabtangan. Gusto man sa Ukraine nga punon gyud niya iyang balay sa iyang kabtangan. Unya kay gusto mang pangayoon sa Russia ang iyang kabtangan, di man niya ihatag, magpatay ta. Di ba? Kamo good. Kamo ba? Pila naman kabuk inyong nahibawan nga managsuon na ay grasya nga kabilin sa ilang ginikanan, labi na ginang yuta, nga na nag-away, nagkinihaay, wa na magtagdanay. Pila man kabuk pare nga team ministry
dinis atong archdiocese nga tungod anang grasya nga ihug in taon anang sibot na nag-away unsaon pagbahin. Ambot mga madre nag-away bisan na sila. Ato lang na silang iapil kay mao bisan na sila inaas Ginoo kuno. Mao na kamo way na nag-away sa mga grasya pareho na mga anak. Kami sa una dito, musangko gid usahay sa sinukmagay tungod lang sa gipalit ni mama gikas carbon kanang truck nga dali kay matangtang ang ligid kana bang plastic ana ra basang baratuhon nga inigduot nimo kausa mo buwag din ang ligid. Magsinukmagay mi ana usahay sa ako mga igsoon labi na ako maguwang Pedro kay mag-ilog mami ana nya si mama sa iyang kasuko latuson sad mi panuway mo piste mo mga animala mo may pagwata mo paliti di mo diha maghuyhoy anang inyong pagduwa may pagpanglatuson ta mo mga bunog mi tungod sa grasya. Hilingi ay mong tupad ingnawa ka mag-antos sa grasya ron nga imong nadawat ingnawa ka mag-antos kamong mga asawa kanang bana grasya magina wa mo nag-antos ron. Wa? Oh. Kinsa dinhing asawaha nga sukad pagkasal, wa gyud makasuway nga nag-antos sa iyang bana taas ang kamot. Grasya ba na kadaghang galuhod-luhod, mudagkot maginaglain-laing colors kandila para lang makauyab, para lang maminyo. Nakaron tiguang dalaga lang yapon. Unya kamong naahin oy mga bana, swerte kay nastanan, grasya gina, inyong punayag away, punayag yaw-yaw. Mga buangon mo. Kamong mga bana, inyong asawa, grasya man sana. Oh, pila kabuk ninyo dinhing hangtod karon, wa gyud makayaw-yaw, wa gyud makamahay, ug wa gyud makapangluod sa inyong asawa be. Taas ang kamot be. Yeah, na. Oh, na utrosan mo. Pila kabuk pare nga grasya man gining ordinasyon nga wa gyud makareklamo sa iyang pagkapare. Istorya agas-agas pa among luha ini kanta misa kana bang una na mong misa ba agas-agas pa among luha dili jud ko tapos nining dako kay grasyang gihatag sa Ginoo kanako. Salamat ninyo, salamat sa kong ginikanan, salamat sa mga benefactors, mga formators nga gihimong instrumento sa Ginoo alang nining dako kay grasya nga bisag dili takos gihatag sa Ginoo kanako. Butang bitag assignment ka 50 pesos sa collection. Muadtos obispo ibisya po sa may saha na kung ibutang man ko nimo aning mong assignment. Oh, unsa ka diya? Ibutang bitas prisuhan katong akong assignment da hilak lagi ko. Sa may saha na ko Lord nagibutang man ko aning assignment. Napu naman ta ko katuig sa akong pagkapare. Nya 50 anyos na ang akong edad. What ako kung ma-assign og parokya nya graduate baya ko UST kana sila dinhira na ako UST magna cum laude ko dito napadyog ko'y canon law nya anhira ko sprisuhan pakauwaw ni nana ko hilak-hilak ko ingnan bitakos Ginoo sa magi imong ambisyon kadtong ni-resign kasi imong gitrabahuan kadtong gibuwagan to nimo imong uyab wa na nimo pangasawa gibiyaan pagid nimo imong pamilya nga ikay breadwinner nya imong papa paralyzed imong maguwang paralyzed gibiyaan pagid nimo ang pagpangalagad sa Simbahas Guadalupe nga porte naman imong daghana dito nindot kayong mga organisations unsa man gi rason ato nako magpari niya karon unsa naman ka nako pare ang gahilak-hilak kanyang buanga ka kulikta day imong giuna-una assignment day imong giuna-una sus mura ko giwaswasan sa kuan mura ko giwaswasan sa kalipay ba ningon day ko Lord pasaylo adyo kong nagmahay-mahay ko pagkanindot day ni akong pagkapari
Sugod karon Lord, bisag ibutang pa kog Bartolina, okay ra gyud basta pari ko. To, wa na ko mga ambisyon kani dinhi, wa na ko mga ambisyon ani. Maasahin ko dinhi. Gusto na lang ko adto na las prisuhan gyud. Ana, sus gibutang bitaw ko diri, purti na sa nakong hilat na biyaan ako ang prison ministry. Pero karon di na sa kumbalik. Ingon ko, lahi sa gidi ay ang parokya. Pero mo lagi na ang balay sa Ginoo mo atong ambisyonon. Asa man ni masinati ang balay sa Ginoo sa atong gugma sa pagtuman o pagsunod sa iyang binuhatan. Muna ang mga apostoles kaniadto managan sila, manago sila, kay hadlok silang paantuson, hadlok silang patyon sa nagpatay ni Kristo nga mao ang mga Hudiyo. Pero karon tanawa, gipangpriso, gilatos, nagsigi na og awit og pasalamat Ginoo, salamat nga gihimo minimong takos nga moantos alang kanimo. Pasabot nga nagpuyo nakos kinabuhi nga imong gipuy-an. So kining pag-antos nato dinis kalibutan, kining kawadon, mga sakit, mga kasakit, mao di ni ang pagpuyo sa balay sa Ginoo. Kay mao man ni ang balay sa Ginoo dinhis kalibutan, na ay kasakit, naa ang kakabos, naa ang mga panglutos, naa ang mga problema nga bisag wa kay problema ikay hanukan sa problema sa kalibutan. Pag tinarong usa ka kaigsuon, 12 mo kabuok, nya ikaw magtinarong ka, ikaw mo'y hanukan aning 11. Kabantay mo ana? Na. Maningkamot kag maayo, nya tinarong, manggihatagon ka, ikay hanukan. Abisan ganig pare magtinarong, mao'y hanukan sa tanang fundraising. Sang pito na yun, Pader, ani mo i-head ani nga moong fundraising. Magyatago na daw, sige, Bishop, okay ra jud kayo. Ana. Nya og isipan pag yun, parehatong ako mo'y gihead atong kapilinya, nya gihunong na to atong fundraising dire, moingon jud ko, na magani uban diha dagpo kay parokya, di man hinuon mo ipasolisiton anang igasto anang kapilinya. Ako manudiring ka umud-umud pas kalisod. Hawa ko ana. Ingon ko mao ni sige. Asos nang gawas ang murag mga milagro na experience nato ang mga milagro. So kung maliwat deta ni Kristo nga hatag tanan way limit, ma-experience ang milagro. Muna si San Vicente Ferrer, hatag man sa tanan way limit, nahimo gid siyang tinubdan sa kahiusahan o kauswagan sa katawhan. Ngunang daghan kay tag nabuhat dinhi tungod kay hatag tanan, napiksan pa hapit tanan gyud nga nagkalisod sad ba nga mga parokya o mga communities. Nagpasabot ba ning 40 ginatong datua dinhi, wala oy 5 ra gyud kapan og 2 ka isda ang niya nato. Kaso lang, gihatag lang nato sa Ginoo. O ang Ginoo mo ay nigamit ni ini. Paggamit na sa Ginoo, purti ng nindutas epekto. Muna, kagabi ilang, diha, ato mga teachers, sus nindutas ilang presentation, teachers night, karon na sad, youth night. Nya ugma, Christian disco. Daghan ng pagkaon, daghan kayong pagkaon, lingaw sad kay sila. Kadto pa ko nakakita nga naa day mga maestra nga mga hilumon kay gnaong dinhi manimba, purti madeng kiata manayaw. Nakumura man sa dinis lag wild kayo ka mga demure man kay ngadto mag simba-simbahan mura man di kabuak og plato, purti maday ka wild ani nila manayaw. Di para bagyon mangundang. Nag-ingon ko ba, kadindo tanahon. Yang anong nahitabo man to, tungod aning sige ninyong palit og slots. Pila ra man ginang 5 ka buok isda.
tingali mga 100 pesos. Nya mao na atong gibaligya nga slot sa kaning atong GPHJ para sa atong pista ang God's protection, healing and joy. Tag 100 rani per slot. Mura rani siya mumho sa atong kinabuhi. Pero atong itampo, mo to nakahimo tag dagko kayo nga mga events. Magsigig honghong nako ang mga kapitan o mga officer sa atong LGU, mga barangay nga natupad nako dito. Karon pag gininhitabo pa der. Karon pag gininhitabo. Amot ka mo nahitabo na ba ni dinhi? Karon pag gininhitabo. Siya grabe hagid pa der no. Ana sila. Nakutungod ra gini sa slot. Muna kamong namalit og slot, punon sad mos Ginoo makapakaon sad mo og 5,000 masubraan pag yung 12 ka bukag. So pila na may update sa atong slot karon. Naatay sa SBF DAG sa atong pagtukod sa building niabot ng atong halin og 15,271 slots. Pakpak. Ang ato sad nga special slot para ni atong pista anaapay 21 21,409 slots na atong halin. Pakpak atong naapay 23,591 slots kotobra ni karong April 29 or April 30 labing dugay. Nya ako mong gi-challenge og 10 slots challenge. Doon na sa ni-appeal o naka-appeal na nga 52 ka-persons sa 10 slot challenge. Pakpakan na to ang ni-appeal, 52. Sama ng 10 slot challenge nga mopalit ka sod aning nobinaryo og pista ni San Vicente Ferrer og napo ka slots sa SBF DAG nga tag 500 per slot. Nya mopalit sa kag napo ka slots sa GPHJ nga tag 100 per slot, a total of 6,000 pesos kada 10 slot challenge. 52 pa ang ni-appeal. Ambot og mga appeal mo diha na magani usa ni hatag og 50,000. Unsaon man ni pagkwenta? Lima ka 10 slots challenge. Di ba? Na siya lima siyam diha. Pila man to? Upat kapin. Mahog lag lima yun. Nganong ato maning gibuhat pagpakita nga ang imong 100 pesos makapakaon og sobra 10,000 katao. Sugod na ta karog mga sunod semana musugod na tag distribute sa mga 5 kilo packed rice. Anhin nato kuhaon aning atong GPHJ. Tangan pagitod ng mga sardinas ngadto sa mga labing minos tingali mga 2,500 ka mga pamilya ngadto na sa 3,000 kapin ka mga pamilya atong panghatagan. Makahatag bata na pinaagi sa 100 pesos makahatag i-multiply nas Ginoo nya ikaw sad nga ni-appeal sobraan sa kag 12 ka bukag pasabot i-times 100 pod or more ang imong gitampo nga 100 pesos. Tinuod ba ni? Yes, kay gisulti manis Ginoo, di man siya bakakon. Ang iyang gisulti, ningon siya, unsay inyong gihatag ngadto sa inyong isig katao nga wa mo mangayog bayad ug bunga sa inyong gugma kanako, iuli sad na sa amahan, ibalik na sa amahan kaninyo gatusan kapilo. Nang dinhis ato gipilo-pilo na kay porti sa natong panghatag ngadto sa ubang mga katawhan og mga katilingban. Gipilo-pilo pod sa Ginoo ang grasya dinhi nato ug di gid nimo hunong hangtod ta moabot sa balay sa Ginoo didto gyud sa langit mismo nga wa nagihunong ang pagbaha sa grasya, kalipay, kalinaw, kahiusa ug kabalaan sa kinabuhi. Ang Ginoo kay manggihatagon man hala ampo gyud Ginoo
ang mahal nga birhen kay manggihatagon man halaampo sa mahal nga birhen, gamiton pa usahay angan sa Ginoo, angan sa mahal nga birhen aron lang magmilagro-milagro og hangtod gyud makadawat og daghang kwarta. Pero ang tumong di ay ang kwarta ra dili ang kinabuhi ni Kristo, dili ang kinabuhi ni Maria, dili ang kinabuhi ni San Vicente Ferrer. Ako kani nga maong scammer, moingon ko, sige gamita ako ngan, pero puy isad ang kinabuhi nga akong gipaningkamutan pagpuyo, magkahiusa ta diha. Sige lang, i-share lang guna nato. Unsa man ang kinabuhi nga atong gipaningkamutan pagpuyo, mao gyud ang pagampo, pag-alagad o pag-antos alang sa kaayuhan sa uban. Ampo, alagad ug antos mo na basic principle nga akong gisunod o gipaambit ninyo, o ang musunod ni ana makatilaw sadto sa baha sa grasya gikan sa Ginoo. Manindog na ta.